Lunsing sa baratong bugas para sa misamis nun gipahigayon kagahapon sa barangay Kinuman Norte, Covered Court ning Dakbayan sa Osamis. Ang maong kalihukan ang gitambungan kini ni Vice Mayor Simplicia Bibiniri uban sa mga konsehalis ning Dakbayan, uban usab sa mga kawani sa Department of Agriculture sa pagpanguna ni OIC City Agriculturist Carlos P. Juan, kauban usab ang OIC Provincial Agriculturist Epipanyo Salagosti Jr. ning lalawigan sa Misamis Occidental. Mitambong usab ang mga katawhan sa upat ka clustered barangay, ang barangay Kinuman Norte, Kinuman Sur, Cogon ug barangay Gala. Sa interview ni Epipanyo Salagosti Jr. ang OIC Provincial Agriculturist, matud pa niya nga usanin siya sa dako nga programa ni Governor Henry Wominal, ang Asinso Rice Farmers Poll Assistance Program. Kini nga mga bugas nga gibaligya karon mao kini ang gipalit sa gobyerno gikan sa mga farmers nga giayudahan sa gobyerno sama sa abono o uban pa nga ayuda. Mao ni ato ang programa, usas mga dako nga programa ni gobernador kanang ARFA gitawag, Asinso Rice Farmers Poll Assistance. Mao ni ang murag tumoy ana nga programa, pero ang tumoy mo na nga gipaabot gyud sa ato ang mga lokal nga mga residente nga nakapalit na sila sa ato ang bugas nga giayudahan gikan sa land prep, sa mga seed, sa mga fertilizer, sa harvest. Onya sa dihang ibaligya na ni farmer, gipalit pag yun nato o 1 peso higher o 2 peso higher. Dayon, gipagaling nato o unsay abot anang napalit nato sa usa ka lungsod o sa ka syudad, like for example sa Osamis City, ato pod na siyang gibalik ninyo dinhi at abere ubos gyud kay nga presyo nga maka-afford ta tanan 30 pesos ang kilo nga gipabaligya ni gobernador. Si OIC Provincial Agriculturist Epipanyo Salagosti Jr. Human sa gipahigayon nga programa, gisugdan ang pagbaligya sa baratong bugas para sa misamisnon, din ang katawhan lang sa upat ka clustered barangay ang makapalit niini nga mao'y naka-schedule karong semana. Sunod semana lain na usab nga clustered barangay ang makapahimulo sa tag 30 pesos ang kilo sa bugas ug 50 ka bags lang ang giallocate sa matag barangay, usa ka pamilya usa ka bag nga 25 kilos. Karon pwede na gid, pwede na. Actually, among gigahin na adlaw ni taman og Bernes. Asa man sila pwede makapalit karon? Dirira gid sila. Pero kung katong may sakyanan, kung malista sila silang barangay, pila sila, pwede na mo ihatod. Ihatod ninyo? Pwede. Ihatod sila. Pwede. Kung katong wala ting tao sakyanan, na nailistahan na pila gyud kabo, musibo sa ilang location, pwede ihatod na mo. Ang atong ga-allocate sir is kuan lang 50 bags per barangay. 50 bags per barangay. Ang usa ka bag 25 kilos. Pero pwede makapalit og minudo. Kay katong mga pitos og budget. Si OIC Agriculturist Carlos P. Juan ang gipangandoy sa katawhan nga ubos ang presyo sa bugas ana-ana og hinaut unta nga magpadayon kini nga programa nga baratong bugas. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.